friends, ladies and gentlemen, unang edisyon sa atong Sports to Buy live sa Super Balita Facebook. Kini mo'y una, ha? Una natong pagpasundayag, kalabot sa natad, sa paugnat sa kusog, din atong hisgutan ang atong mga inila, ng mga basketballista, dili lang sa basketball, kundi sa ubang natad, sa paugnat sa kusog. Ako si Jun Migallen, mo'y inyong regular host nining Sports to Buy First Edition. Uban ka na ko, si Nicko Tubo. Nick? Maayong hapon sa tanang nananaw karon sa Super Balita. Una kining edisyon sa ato ang Sports Tabay. Og ang ato ang host karon, ang ato ang guest karon. Yeah, ang atong guest karon mao ang atong kaugalingong produkto. Kung ning schoolmate kani ato, wailain ang ilang Cebuano hotshot sa PB, Dondon Hontiveros. Mga hapon. Bilig, Nicko, salamat sa pag-invite. Welcome sa Welcome. SunStar. At least ikaw mo'y nakasubo, ha? Ikay naka Boy naman, no? boy naman, no? Amo. Well, di ta magdugay mahigala. Ay lagi nindot naman kayo ang atong dulo ka bildo kalabot sa natad sa paugnat sa kusog. Di sa nato palabyon ang panahon nga niya na-imbitar, nabitad yun nato ang atong pinalanggang garbo sa Sugbo nga si Dondon Hontiveros. Don, after retirement sa PBA, how's life? Well, after PBA, nakaduwa ko mag 1 year, 8 months or 9 months with ABL. Then after well, during my stint sa ABL, once in a while, mag-visit ko Cebu, mag-bisita ko ni Cochayo, iya kong gi-invite. I think that was summer pa nga sa akong plano. So, ni-offer siya nga mag-consultant ko sa UC College. And ko, sige, tanaw lang na ako, coach. But end of June, i-decide me nga si Ice paskilahon diri sa University of Cebu. Then nitawag rin ko ni Coach, ako nang dawato ng imong offer. And from there, like every day, I wake up early, kay ma-attend sa practice sa college at 8 a.m. Then pahuway lang, then in the afternoon, balik na sa for high So school. in other words, wa gihapon siya mahigala mupiya sa basketball, but lahi na ang iyang position karon ug lahi na usab ang iyang role, no? Maingon na to from playing basketball, now he's trying to share his knowledge about unsay yang na-experience during his PBA days ngadto sa mga kabatan-unan. Na-mention niya si Ice, no, ang iyang pinalanggang anak nga kanhi player sa Lasal, Team B, no? Team B. And then tungod lagi kay ni concentrate man siya, niya naman siya sa Sugbo, wa na siya dito sa Manila. So iya na lang sang gidadiri si Ice aron paduaon sa UC High School. Pila edad ni Ice? 16. 16. Okay don. Pila magkakatuig sa PBA? Nag-start ko 2000, then may-expire akong contract with Alaska 2017. So 17 years PBA. 17 years. Ang uban kutob lang galit agon-on. What's the secret don? Secret? I think ang imong passion to really learn even at an old age, and first time experience na ako with Olsen and Jeff. I mean, Jeff akong first teammate with Tanduay. Then when I was traded to San Miguel, si Olsen, even katong si Olsen nasa mga 30 plus na siya, 36, 37. Makita na ko siya bago hard yapon sa practice. Ang iyang intention was bisag dili na kay siya magamit, reliever na siya because there was a time sila kabagnot na mga test. Even the end of Miranda, ang iya to is he still wants to learn. So ako, that time pila na akong edad to mga 31 tingali. Yung ko nga ganahan ko maabot ng sinata nila also na by 40 they can still compete, they can still play if given the chance. And muna yung nagdaan ako ba to really go to practice, na ganahan yung ko makaton, not only for yourself pero hopefully sa mga bata nga imong matudloan din, mga ano imong nakatunan, imong i-share. Okay, naa na to ang ingon ta tinguha nga moabot ang lang pangidaruna, makaduwa gihapon ta. But physically, unsa may sikreto? Discipline or giunsa nimo ang imong lawas? Sa sports gid daghan jud kay makatunan nga values, and ang first gid is ang discipline, and sa high school pa ko sa Don Bosco, nadaan ako sa college na you really have to take care of your body. Mag-invest yung kay mao man atong puhunan, mao man among puhunan, among lawas.
So if you stay healthy, dako jud ang chance nga maabot kami mo damgo. Oh. And then I was blessed nga na jud ko yung mga teammates nga may jud ko alaga silang lawas like sila Alfonso and Ah, si even Laura ba? Si Tolaba, still going. 45, di ba? 45. Oh, No, you're talking about kung healthy ang imong lawas na si Nicko healthy man tanaw. So he can play more than 50 years. Pwede ko sa PBA. Pwede na siya sa PBA. Nay nangutana diri sa sa ato ang Facebook ba. Si Winslow Bryan nangutana siya, paliw ko pangutana ni Dondon kung ano wala na siya duwa sa PBA. Kaya pa, ang pangutana, kaya pa ba doon? Oo. Makaingon mo ta kaya in a way pero teams are really investing in the younger guys. Maom future sa team and experience na ako when pag-trade na ako sa Alaska, ibaw na ako sa home role na I'll be coming off the bench. Eventually, you'll be the third guy sa position nimo. Then, last year na ako was really i-share akong knowledge na Kevin Racal and nasa dato si Rome De La Rosa and other guys like sila JP Mendoza, mga kaposisyon ako ba. So, na-expire na taong contract with Alaska. That was the year na among na-agree nga that would be my last year. Then, ni-offer ang ABL regime. Kuryoso lang ko, Sir John Mix ba? Kay, di ba naingon siya, pag balhin niya Alaska, kay balo siya nga yung role of the bench. Dili ba lisod kay sa panahon nga dito ka sa San Miguel, you're the go-to guy. Pero pag balhin mo, pag balhin mo sa Alaska, ulo pa sa din, gingnan ka sa coaching staff nga mao na nimong role, ana. Dili ba lisod i-adjust kay naamo ko ubang players nga di ba sir, ingno ka nga, bangko lang sa karon ana, 6 man ka, malain nilang ego ba? Well, para nako, blessing ko nako kay dili sa heavy minutes. You won't be playing 30 to 35 minutes that I was used to play for. Even sa NBA, 98-99, used to play 40 minutes. Sa San Miguel, maabot og 36 minutes. And paghatag sa off the bench role, you'll be playing like 15 to 20 minutes. There would be a time na ikaw sad ang mo finish a games. It's not sa ikaw may starter, pero it would be nice na ikaw may mo end sa game. Actually, you have also to consider our age. We're not getting younger anymore, so why not give it a chance to the younger ones, no? Well, actually, before mga higala, dahil si Dondon nag-PBA, nagduwa ni siya sa MBA, Metropolitan Basketball Association, na defunct one, under, I think, Cebu James, no? Cebu James. Cebu James. Silang Wainwright. Oh, yung pagkuhatan. And then, after that, na-defunct na before, or unsa man? Dili. Pag-defunct. I still have a live contract that time. 99 ni sign ko 3-year contract. So after 99 season nakadungog na ko nga sa 2001 season ang NBA players had to go through the draft. And hangyo jud ko kang Surgeon Henry Lewillier boss kanang pwede di na lang ipadayon akong contract and a PBA team would be willing to buy out the remaining contract for remaining years. And maayo juga botan juga sila Surgeon Henry, sila Sir Danny Francisco, and even Coach Tonichi allowed me to pursue my dream of making it to the PBA. So in other words, nagduwa kang PBA, ang NBA sige pa sir. Sige pa for the next 2 years. For the next 2 years. 2003 man tayo sila na naka-allegate ano. So unsa kung year na draft? Wala actually dili man to drafting, no? Gi-absorb man. Diretso na lang, no? So 2000 ko nag. So mahog nga undrafted ka sa PBA. Burag na hog kan free agent. Free agent, ikuha. Okay, kuha. I-consider pa to nilang free agent. And then before pag yun na mga igala, is a star player of University of Cebu. We back in what year doon? 23 years ago. 23 95, 96, 95, 90. But what ka mo agig high school player? Right? Don Bosco. Nakaduwa kag si Triple A. Nakaduwa si Triple A. Oh, pila ka year? 1 year lang. 1 year lang. And then after that, 94. what na kakaduwa of college? What na yun ka? Na-injured man ko during my last few months sa Don Bosco. So first year college ang makaduwa. First year college. But you're able to play sa USGR, di ba? Intrams lang. Intrams lang. Wa mo kuha nimo ang Dili gid si Safi. Dili pa to si Safi, intrams lang to sa USJR. Under ROTC pa to. Pero wa nimo makuha ka sa USGR. Ila kong giingnan nga try out pero that time ang mga star players ato sila Joel ko dagang mga kaposisyon ako ba. And tanan ako break ko matagag break.
offer sila Coach Dudong Agas, J. Cross. How true doon nga the first nimong panglantaw sa imong life is to become a priest? Tinuod? Nagdako mo gugong kuyog sa akong mama simba, Oo. akong lola simba. Naman ay sa tiniguang pa nga kung nay pare sa pamilya, ang tanan Blessings. members sa family maatos langit ba. And nasa joke nga kung pare ka, di na nga naka-istorya. Pero mana na, How did you end up in other career other than press? well, I've always been a PBA fan. 8 years old or 9 years old ko. If I remember, akong first number na ganan was 23, not because of Michael Jordan, but because of Ricky Brown. Kaya ilaka. Ricky Import. Brown, yeah. Phil-Am. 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 Sa San Miguel Bear. Great taste pa siya. Greatest pa siya, then ni-move sa San ni-move Miguel. sa San Miguel. So, I was a PBA fan. Ako papa, nakapantayan nga hilig yun ako ang PBA. So, every week, natagal ko niya sports magazine. So, updated na juga to that time. Then, muna, grade 6 na ami subject, English subject, ang teacher was asking us, what would you be? 1989 ako nag-share sa mga bata ba, what would you be by the year 2000? So ako naman nakabaw sa akong suwat ato. Ako yung gibutang ani nga akong height ato 4'11" varsity ko ato, pero dili ako ang star player. Akong gingon nga, by then I would be in the PBA. Diba mo ka-spade sa bata, di ba? Ingon mo bata, aglayat mo ginang bata, di ba? So ako by then I would be in the PBA. 1989 to. And then may nakabasa, so gibuli ko for a while, nanawa. Kagamay naman, nanawa. And that was, I guess, starting point sa akong vision of making it to the PBA, because I set a goal ba nga ganahan ko makaabot. Then nainumdum na lang ko year 99 na napakoy contract. Then ako yung gipasabot sa dang management sa Cebu Gens. Sir, when I was 12 years old, mo gina akong dream, and di lang kay maayo kay I have a life contract. Then nasabtan nila boss Jan Henry Lawilier nga mo gina akong dream, mo na akong gigisuwat pagka 12 years old, and ilang kong gitabangan nga ma-fulfill akong dream. Don, di mo na ka-mention man siya sir nga daghan siya liga nga gituan. Pwede nimo ihulagway na mo kung unsay kalahian sa level of play sa NBA, PBA, nag-EBL pa ka og international sa Team Philippines. NBA, buratog breakthrough dito ko na ilan. Kay sa Cebu, di mo kita matagan og mileage compared sa mga players sa Manila. Listening exposure. Yes, even tryouts kung na national team, mostly taga Manila, di ba? So NBA was breakthrough, considering in that kaya nga-cover ato. It's purely physical, run and gun. Kaya ang target ato was really grassroots developments. When I entered the PBA, more on scientific, systematic teams. Dali ra kay ka-scoutan, so you have to be, kinahanglan juga na juga extra. You cannot rely on just your practices ba. Kinahanglan juga mag-extra kay teams are scouting you, coaches are scouting you, and mo to nakita ba nga nag-develop ko, nag-grow akong confidence, natagan ko breaks at sa international. So I played for the national team 2002. Busan. How was the experience sa Busan? Nindot itong experience. Sadly, we lost to the home team, pero from the start yun, we practiced siguro January leading to that November game. By the book yun ang practice ba, and we really prepared for that. Imagine, wala pa yung mga videos that time. Makascout ka. Makascout. So, mga coaches have to go to Japan, Korea, sila Coach Jong, Coach Alan, Coach Binky, Coach Eric. Dito ba niya, ila lang ihatag sa MOA for a short time. So makaingan ko, we were well prepared. So, kinahanglan yun personal ka nga mo-scout dito. Dito. Pero doon ay pangutana, actually mga higala, si Dondon Hontiveros played sa mga commercial ball clubs. Puno ako malimot din sa Sugo, no? Active pa ito ang, I remember, Sun Pride. Before Sun Pride, Tampico, then Sun Pride. Sun Pride. Kana ra ka duha ka commercial teams, no? Ito. Duha ra. Yeah, after that, while playing at the same time sa UC. Sa imong pag-college doon, did you own a championship? Wala.
kutubra mi sa playoffs semifinals kami. Okay, that time mo ito yung mga ligon sa yung lineup. I mean, UB. Yeah, UV, sila Aldrin, sila Stephen. Uh-huh. I think makaingon yun ko, dagan yun kay mga players ato nga I felt nga naagit sa PBA ba. And walang napadayon. Wala. Okay. May mga pangutana diri sa online no, sa atong Facebook live. Gikan kang yote man og marker Villacorta ngano kuno or willing ba ka moduwa sa MPBL Cebu team? Sige, tanan. Well, actually, Migallen, there was a negotiation between Dondon Hontiveros and the Shark team, no? Between you and Shark. Manager rin eh. Wala, Person? actually, kitawagan ta ato, unya akong gi-relay lang kay ang coach ko wa may contact niya. So dire lang ako gi-relay. So akong gitawagan si Dondon. Andiyan siya sa ako sa iyang gitugan ay kala istorya dito. So actually Pero if si Coach Titing tingay ito at the start, it would have been a different story, di ba? Kung siya ginaling perso sa imo. Ay sus. kay at that time dili man si Coach Titing ang coach. Si Gilbert man tingali. Gilbert Castillo. So wa to ma-realize. In fact, nindot unta og nakadua pa. Pero Sunod season. Oh. Pero 41 ako. well, mao na mga gala no. Atong gikalipay nga si Dondon Hontiveros may una ug mao gyud naka-una sa atong edisyon no. We decided that Dondon Hontiveros is around and then maki-share siya sa iyang mga experience o mahibaw-an sa dato ang sinugdanan sa iyang basketball career. Mike, murag doon na may Napay mga pangutana diriha. Kinsa katong ubang magpa-support sa ilang mga pangutana, we're still open no while Dondon is still here and then atong hinahinayan sa pangutana. Kini dili ni pangutana but ganahan siya mo padayag sa iyang kuana. Hi Dondon Hontiveros, gikan ni Eugene Lozares no. Usa ko sa imong fan since Metropolitan Basketball Association. Cebu Gems nga high school pa ko adtong 1998 to 2001. Tanang classmate ug schoolmates nako nga mga babay sa Camp Lapu-Lapu National High School kay ikaw ang amo ang crush. Pila na ito dali nila. Kaya na sila plus 20. Well, actually si Dondon well taken na ni siya. Naapa si Jens Gar, yun siya. Naapa na ikagbuga. If ever na makuha siya sa MPBL, asa siya na team ganahan mo do aside sa Cebu? Well, ni-offer man sa itong Valenzuela, din akong gingnan nga I will be busy and I might stay sa States. Kaya akong wife was based in Las Vegas man for 3-4 years. Then, I was thinking also nga, basig dawaton to na ko ang offer ni Coach Yayoy. So, nakasabot na sa Valenzuela. Then, ang part-time owners sa Bacoor, kung asa gadwa sila Marlo and Uping Sumalino, amigos sa nako. So, ni-offer sa niyo, basig diri lang sa ako sa Cebu. Ikaw ba mong Marlo sa Kanduay? Wala. Wa mo nag-abot? Karon kauban mis legends. Sige man may kanang ipang-invite ka ng mga legends. Doon after sa PBA nito, wa ka makadawat og offer one of the assistant coaches sa any team sa PBA. Well, naata to ang akong agent si Boss Danny Espiritu naman siya contact pero ako mong gingan nga boss ako sa ning suwayan ng ABL and then nindot man sa kayang exposure sa ABL and ang gusto sa ni Jimmy it is to impart gid akong knowledge ba akong experience sa mga younger players nila Uping Sumalinog, nila Rapseles na iya akong roommate permi ni Bobby Parks para hopefully si Parks, makatakot siya. Pero my na-educate yung duwa sa Bobby Parks, it's just timing lang niya ba when to go sa PBA. Okay, talking of ABL, I heard news na si Jimmy Alapag is trying to regroup the same core sa Catholic champion. Alap, Pilipinas, no? And then one of that ikaw, no? Are you still available? Are you still available? Well, wala kami nag-communicate pero I think with the lineup that they have now, dagan sila mga bago. Pero ang core nga yung mention sila Ray Parks, sila Uping Sumalinog, mabalik. Ikaw, Di ko sure. Ako, wala pa may balita and wapas ako kadawat og news. Pero I think nindot magyapon nila lineup sa gola ko. Mas likod nga. Pero if time comes nga mo offer sila nimo,
Still Di- available. Tingali, depende na lang once mahuman tingay ang Sisapi season. But for now, I'm really focusing. But imong contract sa with UC is just for 1 season. Maray lang you mentioned, pero wata ka ba, sige lang i-extend. Depende sa performance niya pa. Okay, sa UC, or kung you're focused on college as consultant, College and high school. college and high school. uh, Also, guwapo kay naasa di mong bata. Nga, kanindot sad kay maamong ko na imong eskwelahan. Diha siya graduate may gala sa University of Cebu. Mura nauna lang siguro ni si Dondon ako. Pero, Schoolmate na ni. Sir, technically, sir, no? Wa pa siya mo deklara nga retire siya. Well, actually, naibawaan ako. Mura doon na naman to yung mga nanggawa sa mukha nga retire na siya. Pero, pa I remember, naging no? Dahil kausa nga, ni-retire ka, ni kuha na ka mo retire, pero nakadawat kang kontra. Padayon Yes, ka. no, padayon. Oh, so, kay gikuha siya sa Alaska. Before that, gikuha ka sa, you're supposed to play with that. Kay, I'm going to write there na matana siya nako about that series. We were up 3-0 against San Miguel katong first time nga na 3-0 Na Napili pa champion. kita. Ako na ako nga if you win the whole thing, nindot sa retire winning the championship. Bita. And it spreads like Dondon's last season. So ako wala sa nako gibad lang sila nga retire na Dondon. Okay ra sad sila kung sa ilang na sometimes akong gisulti ba. Then mo to ni decide ko Alex, I'll be having another contract last year. More on really sharing your knowledge ba. Okay, Don, after sa PBA, unsa naman imong activities karon? Well, before ka na mag-PBA, if kainunong ka 3 years ago, nag-start naman tayo sa itong camp, di ba? Sa DH25. And I think lipay dyan kay ang Alaska to kay 2016 or was it 2017 nga first time nilapas og 150 kids ba ang enroll for that summer. Na dito ta nag-held sa San Jose. So every year mo ginawang gibuhat. Then Until now, we were invited sa Bukidnon, naabot na tag Davao, Cagayan, and nagduwa sa Tamasin, and we went to Almeria through the mayor and kay Sir Dex. And karong October, every weekends, we'll be having our camp sa Pinamungahan. Karon sana siya. Weekends of October sa Pinamungahan. Katong nangutana ha kay sige magupangutana diri sa online kung kanusa ako no ang basketball camp ni Dondon. Then sa November, we'll have it sa area sa Mandawi kay daghan sang nag-invite na mo dito nga area and di kami ma-accommodate na mo sila ba. So November, we'll try to get weekends ani. We'll try to get the venue sa UCLM. Kay hopefully si Coach Reggie siya may muda sa high school team dito pohon. So we will be there every weekends of November to cater to our mga basketball enthusiasts, mga parents nga ganahan la enroll sa among camp. Will be there weekends of November. So sa Mandawi. So Pinamungahan every weekends of October. Then on November sa UCLM every weekend pod sa tibok November. How about sa Cebu City? Mo na mong gi-check karon pero ang nindot mong sa Cebu City during summer ba. Kay kita man ka every year natay tournament and natay makita ang potential even sa Bukidnon. Di ba madana to diri sa Cebu. So mo na may nakanindot sa namo like ka-visit na mo dito. Nagid may ma-scout ba nga among opera og scholarship sa UC. So nindot bisan to mga igala og wa na siya sa PBA pero ang iyang life in basketball Aktibo gihapon. Aktibo gihapon. Going back sa PBA doon ay mga kalisdanan or mga frustration ka nga naabot or na sinati. Aside from losing a championship. no, aside from that game, part of your individual life lang. Well, na-injured ko 2011 sa akong ACL and then nagan mag-ingon nga at that age, Career 34, career ending. Pero gigamit to na ako as motivation kay I've been there before, na-injured ko sa akong first game sa NBA. Kami fracture, then nakabalik ko.
then another injury, then moto ACL. In a way, it helped me recover kay for the past 10 years or 12 years from 98 to 2000. Sige man jud kog duwa. Wanang balik. Oh, then pagka-injured nako, nakatabang sa nako kay naka-rest akong lawas, then naligon balik ako tuod. Then I guess ang kanang injury was just part of really growing ba sa player na kato after ato dito naman ko nag-start na off the bench role na. So those setbacks really help you to look back kung unsa pa ka nga makatabang sa team and also evaluate kung unsa pa imong kaya ma-contribute. No, how did you cope up with some other temptation ba, mga temptation like other Some players? temptation. Mga ibaw ka nga. Bisyo, maybe mga bisyo. doon na yung Sugal, temptation. inom, yan na siguro. Well, naa mo gid na and ang nakanindot lang gud once I entered that team katong San Migallen and Tanduay, my good sila Jeff Carriazo, sila Olsen was really Professional mga gyud. kuya na ko ba, these are the things that we should avoid, people you should avoid, and of course things that you should avoid like kanang well natural naman nga nasa kay free time to enjoy your free time, pero you have to be kay makuha mo ka, PBA player ka, once you're in that place, makonsidered ka, uy, it would create a negative situation for you ba. So, well, usasad nga, grounded sa ka with the family, nga supportive kayo. And usasad na akong ma-advise mo for some players nga, taga-probinsya niya, maanhin sila gari, kung wa ilang mga ginakanan, good. Dali ra kayo sila matintal kay after practice, after practice, after class, they have all the time, wala ilang ginikanan ba, so kaya musod ka na may bitar diri, bitar dito, and ako swerte ko kay na, nagtuyo di ko sa bagay. Pero di na to malimod yun, Sir John Mix. Doon yun sa babae sa una. Kana unsa man giunsa man yung pagkana mo nindot kuan. How did you cope these things up? Makadawat pa lang sa bola sa una, musagit ng mga tao. Sa mo tinigawas maghimamat. Oh. Mabat ta ka tong Marian Baring. Oh. Magaknos yung kato niya. And so, and yung pumunta How did you cope up these things? So, galikay ka or nakasinati ba ka mga masakit nga kasinatian about love life? Daganang utana dire. Ang sabi ng pumunta na. Well, natural naman tingin na nga na mo appreciate nimo na nindot imong performance for that game. And ako lang, magpakita lang sa ko nga sa pagpasalamat, you show your appreciation sa ilang pag-support nimo. Pero this said to the point nga you take advantage of their you take advantage of their kindness. So, dun, you are now focusing ang imong base din sa Cebu. Okay? Tagal ang nangutana. Would you like to join politics? Well, Pero, ingon si Edgar Luzon ha. Paliw ko pangutana doon sir ko unsa yan daganan eleksyon kay mga panya na ko. Ana kay volunteer. Oy tagasa ko nun si Edgar Luzon. Bitaw? Hindi, ano man, kining, kung Plano. really serving the public, there are other ways that you can help. Ato man ang gibuhat ka dito tagpasil, nag-outreach tayo na Outreach program. and then, there are many times also sa atong camp, di lang sa Pasil, mo visit me ba, inana ba. Pero if given the chance, well, may offers good, pero wato na lang yan itong pila ka-adlaw ko. Kano saga niya? By October. Deadline sa COC. October. Yeah. Na-extension man. So, was offered as lot to run as city councilor through sports ba kayo man nga asa jud ko connected through sports. So, tanalan na to. Wala po yung offers nung nakuhaon ka sa PSC. PSC, I think di sa kamakayan kay nindot ako impressed kay ko or believe ko sa gibuhat ni Commissioner Mon Fernandez sa growth sa sports na to diri ba, and then Hands-on kay siya. hands-on kay siya, and I nabasa na ko sa one of his posts about Vidal na if na usa ka
representative from Japan nga dili makakuha dako yung chance nga maka-gold. I think katong Japan matangay ni back out ba. And Actually, ang Japan is sending other dili to dili katukan to top athlete. dili lang top They're sending other pero one. pero maayo kung di Maayo. Potential sa gihapon to. In fairness to Didal, he can compete the other Other guy, countries, no? The other katong hapon nga ilang kuan. He can still compete. She can still compete. Pero it so happen nga nawa man to siya, so the chance ni dako ang chance. Pero So in other words, Don, running or joining politics or dili to serve the Cebuanos as far as May ang sports is priority. concerned is your priority. May priority. So maybe much easier if you are into politics kung niana ka diha sa pisto. okay naman kay ikaw kung company di ba? Bawal na. Well, hindi kayo nga gala. Si Dondon, duha raman, no? Duha magsuon, duha ra sila ka magsuon ang usa babay maguwang to nimo don, maguwang Di sila ganan nga musud ko og politics. politics. Nay nangutan na diri, unsa ang kuno pag-enroll sa imong mga basketball clinics? Na may Facebook page DH25 Basketball Camp. So, pwede ra mo message ito. Or mo course through mo to Junmix. Kaya usap mo dyan sa akong mga coach. And then, pasalamat din ko sa akong mga coaches. They're very passionate into kay lahi mong gid nga maduwa ka lahi sa into teaching ba and I've seen them, I've been with them for 3-4 years. Passionate to kayo and there would be times nga 2 weeks nga out of wala mi sa Cebu. We went to Bukidnon, travel to Davao, pagkahuman uli lang Cebu kay magkuha lang gamit, then we went to Biliran, then pahuway lang, then nag-camp kami sa Cebu, so nabuhat na naman for 2-3 years and pasalamat yun sa akong mga coaches. Ako lang mention, okay ra, Okay ra, Mario, aside kay Coach Jun Mix, Coach Bong, Coach Frankie, Coach Carrie, Coach Reggie, mostly mga teammates na ako before ba. Jan and mga teammates ako sa high school, sila Ayan, sila Coach Enting, and namit kinsa pa akong mention, basta mga coaches na ako, dagan yung salamat sa support. Well, padayon ang DH25 sige gihapon og conduct og mga training camp, no? Aside from that, doon na sa mga tournament. Aside from that, kanang bisita ta katong mong outreach program, no? Itong outreach program, I think we already have 3 ang mga outreach program, no? Nagdagdagan ng outreach bisita program. dito sa katong mga minor offenders. Nga adto gyud sa katong Center gina. center gyud na siya. At least malingaw ang mga kabatanunan and I think Dondon deserve well sa siguro sa iyang pag-share sa iyang knowledge ngadto sa mga kabatanunan. Aside from kuanon o pananglitan dunay dinhi local commercial teams nga mukuha sa imong serbisyo. Are you still willing or kay ingon ani nga daghan na kag schedules ngali pa unya og dunay conflict? But kani among agreement ni Ma'am Jessica, athletic director sa UC, and David Cochayo, Attorney Stenso, Exuberant sa high school, na if na ako yung mga invitation to play, nga ma-conflict sa game, okay ra ba, allow, and mo na usahay, dili ko straight 1 week with the school to practice, kaya namin mga invitation, so, like this coming Thursday, invite ko, dili to play, pero to give an inspirational talk sa Surigao. Pero na yung mga commercial team nga invite ko, like dito may og nag-ato Leyte, Koyo Kog Legends Games sa Mindanao ba to? Bulacan o Batangas, and sa Mindanao kato for 3 days. Iduwa ko dito kaya akong amigo si Coach Noli Tagsip used to play for UC. Siya na may in charge sa sports dito, and it was their first tournament under the new Coliseum ba. So, minto, nakaduwa ko for 3 games, ilingaw kayo, and nisaka, nigawas akong competitive nature, and nalingaw dyan ko, and talking about kanang na mag-invite, nagya po yung mag-invite, pero pili na, pero if kanang liga yung tingali, you cannot fully commit. In fact, last Saturday, niduha ka dito sa Pardo. So, Domingo. Last Sunday. Ball club na yung Last gayon? Sunday, Ball club? Double A. Niduha siya. So, as part of
sa fiesta, di ba? Oh, part of the fiesta. The fiesta and, sa taga siguro Pardo. part of the campaign. Well, Well, hantod gani karon no ang clamor sa viewers paduaon gid sa MPBL. NPBL. Oo. Unsa ka doon? Oh, Ang ngayon especially makadua si- representing Cebu. Oo. Ang angayan mo kadua, like kadua na ko last Sunday si Mark Abadia, mas angayan siya kay mas bata ba. Pag-abot pa ba mo ni Roger? Roger Yap? Oo. Oh, Di ba eh, nagduwa Cebu man siya? Di na siya sa Manila. Sa Manila siya karon. Sa Manila nagbasihan. Ngita pa tag mga pangutana diri ha. Basta di lang pa na. O katong taga kini- Camp Lapu-Lapu, kumusta? Salamat Oy. sa inyong message. Ang mga crush daw oo. Unsa kuno imo ikasulti sa atong kababayan nga si Junmar? Well, mo gina, he'll end up as the greatest basketball player of all time. I mean, nakita sa nanamoon sa si Junmar at the start. Ang bisag naabot mo siya sa pinakataas, and well, he'll be getting his 5th MVP, pero he stays humble and maayo gyud pong kay nga tao ba, and then hopefully he stays healthy, and unfortunately karon lang kay injured siya na siya stress fracture, pero maka-recover na siya na, pero he'll end up as I guess the best, but not against Juan Fernandez, Alvin Patrimonio, Nevin Jaworski ba, kay mga skilled man yung kayo sila, pero ilam kong ingon na nagod nga ay taas rin na siya, muna nag-MVP siya, pero you still have to practice, you still have to compete with other guys, and ingnon sila nga San Miguel na, ligon kayo, guaranteed na champion, pero they still have to again prepare in games, to stay healthy, daghan yung kayo na ba yan, and Junmar has all the skills for a big guy na may mong gusto nga skills ba for It's that one of the guy. most versatile nga big man na atong nakitaan sa PBA. Tinuod. Kining sa kuan doon sa Team Pilipinas, unsa may imong especially karon no, new crop of players no. What do you think is this is solid compared to the other Gilas. previous gilas? Well, given the time na maka-prepare, nindot ko lang ipakita, di ba? I mean, naibuhat na nila sa Asian Games, and they had a chance to win it sa katong tira ni Paul Lee. Sa China. And dagan sa Jukay ganasan sa system ni Coach Yeng Yeng, Diamba. And really, if ma-under ka ni Coach Yeng, makasultian ni sila Jimel Torion, former players, former Cebuano players sila, Chunti Valenzuela, na kung ma-under ka ni Coach Yeng, ma-develop ka sa player, kaya he'll give you the confidence ba. Ikaw wala jud commander ni Wala coaching. commander niya. Pero there was a time na pwede ako. Oo. I mean, there's a story before I signed my last year sa Alaska. Si Boss Danny was able to negotiate or talk to Enlex. Lex. Inana ba? Then, nakibaw na may ato before na si Yang mo coach. Nakibaw na si Boss Danny. Pero kami, walang na mo gipangunan sila ba. And then, nindot ato na ko nga opportunity kay makaton sa tapas sa system ni Coach Yang ba on how he runs the team, on how he managed the egos of the players, di ba? Masay ganahan na ako makatanan ba. May pangutana dire no, nakadungog sa kuning istorya ha. Ingon ni si Kyle, tinuod ba daw nga imong gitagaan og sapatos si Junmar tung panahon pa niya sa Sophie? Dili to akong sapatos kay Di ma maigo. Dili to. But namagay mga players atong kinahanglan UC at that time ba. So nangayo og sapatos, I think from Danny Siegel ba. So kinsa tong mga dagko nga size among gihatag nila Junmar and other players, like kung parehan ako size ako sa mga hatag, pero that time kang Danny Siegel man tingay ko nga sapatos ba, and then Actually, kang nagpadadaan sa siya ni Ray Inserto. sa Si Ray States, Inserto, a former UC player, si nakaduwa sa PBA for 1 year, now based in US. May nagpadal sapatos May ni Junmar. mo na kinundang ko kay kung mo-travel ko sa States, naman na sila ipamalito ng sapatos sa ipadat, turo na ako ba. Pero that time sa PBA, si sapatos mo dito ni Siegel or Ildefonso or ni Dorian Peña. May suko dun sa Ni Junmar. Junmar? 16, matay 15, pero giana lang niya pa. Okay, 16 nakaana pa. O ano? Nanapay pangutana dire from Jimwell.
Dili si Torion? Jimel Torion. Dili. O may apelido. Iyang ingon, idol kay tika doon, ilabi na pag-trade nimo sa Alaska. Ikaw kuno ang Ray Allen sa PBA. Salamat. As lang ko, kinsay pinakalisod nga bantayan sa PBA, NBA ug FIBA? Sa PBA, ang guard-oriented mong nga liga ron. I mean, naay mga post player pero ang mga maayo that time was sila Mark Agiwa, Willie Miller, James Yap. So mao gito akong gilisuran gyud. Okay, you were known as a prime-time defender man pud Oh, aside from being a shooter. Mao sa akong ganahan gyud nga buhaton gyud nga two-way player ba kay pag sud gyud ako sa PBA si Jeff Carriazo man ako na teammate and I have to really compete sa iya to get that minute sa game. So I have to compete sa practice para na ko i-chance matagan sa duwa. And at first year na ko, di makay ko defensively minded nga player ba. So with Jeff Carriazo natabangan ko. Sa international, dagang maayo, mostly mga Koreans yun. Kay they're Sa may very nakalisod active. nila nga ano. They can shoot bisag dili naka Forma. forma tiil? lang tiil. Oh ba? And Quick. quick release. Well, naapay usa si Barami kanang sa Iran, nakontra na nako. Under Si- Coach Raiko, di ba? Ako nag-coach Raiko ko, Kato nag-abot mo ni Barami. Barami under coach Raiko to. Kung Aldrich, no? Aldrich Ramos, Ramos. Even under coach Chot, nakontra na to nako. Kayo were sila tong part, Sir John Mig, sa ano? Sa katong reinforcement sa Gilas 1. Silang AC. Original, si- original Oo, yun na sila. Oo, sila gitong original part sa Gilas 1. Sa PBA, before ka nag-PBA, kinsa magyay mong idol nga imong naabtan? Akong idol, kuan gapon, ka-position gapon ako. So, Jolas, Samboy, Kenneth Duremdes, Verel Meneses. Naabtan ba na din mo sila? Naabtan naman sila. Sa liga So, yun, sa liga. Nakagwardya pa jud ka sa imong Ay, si mga Samboy idol? wala na ako kaabot. Si Coach Alan Kaidik, karon na kay wala na. Pero ang mga sila Verhel, sila Kenneth Duremdes, sila Jeff Carriazo, naabtan din ako. I see. Ang mabantayan ni mo Sir John Mig, so, ang type sa player nilang Dondon, nila Kenneth, magdugay ang longevity sa ilang career ba? Dugay yun. Kay The way they play white ba? horse. Dili man good pugoso. Kanang more on a team player. Team player gali ka, dili ka individual. Mao gyud ay usually nimo makuan kay follow lang ka sa instruction. But swerte sa ka if you're under a coach who Into the really system. put you in a situation na mo Oo. excel ka ba, they won't put you in a situation Depende na na po. lisod you kayo ba, and makaingon ko blessings sa kayo na under ko nila Coach Joe, even they're Franz Pumaren Pumaren. for a year, they're Pumaren. So Coach Chot Tankinson, Coach Chot really trusted me ba nga ma-develop yun. So pila ka team sa PBA? Well, Tanduay, San Miguel. San Miguel, then I was traded to Air 21 for 2 conferences. Then nabalik ko sa San Miguel as Petron, Petron Day. then Alaska. I think 14. Asa man ang pila ka bok imong championships? Tulo ra to nan. I guess mga ko 3 out of 8. I went to the finals 8 times. 8 Tulo times. ra. Tulo and asa man in tulo? All of San Duha Miguel. sa San Miguel, usa sa Alaska. Sa Alaska. So, bahay na kayo. Okay. Upat diri sa ABL. ABL, Upat lang sa ABL. Kaya ang Ala Pilipinas, Yung champion. last season, Mao to ay yung na-champion. season nga nag-MVP si Asi. Sa Dili. Alahi to nga season. Mm. Kini napay pangutana no, unsay mong opinion adtong pagrambol sa Gilas ug Australia? Well, naana mo ko yung nahitabo the night before katong gitang-gitang nila ang Stickers, stickers. decals. That spark, mo to yung naka-spark May siguro sa... naka-spark. And also, with the tweet from the boss MVP na disappoint siya, I think it signals or triggers also the players baka, but in a way, it was disrespectful. And gamay nga bangga na lang, and it triggered everything. Pero had it been played outside the Philippines, daghan yung maingon na sakto to yung buhat nga ni Sokol mo, di ba? Inala ba? Pero fortunately, it's really Philippines. Kung ano ba ka, hospitable. then mao to na sanction, di ba? Mao to last game, closed door ang duwa between Qatar ba? Sa mga rason, no? And in fact, doon ay mga penalties nga karon gyud wa na uban nga wa gali makontento, ano ba nakontento. So
Depende na gyud na. Very unfortunate event. Oh. Kinsa kuno imong suod sa San Miguel? Mas suod si Danny S o si Danny I? Si Danny ay kay Tagalog. Nasuot sa ni Danny kay nagkuyog man sa minisigal sa ABL. Pero ang kuan yun ako si Olsen as a team captain, he really spends time with his teammates ba, and ako yung influence si Olsen ako. Kini, kinsa kuno ang tanaw nimo para karon nga murag face of the league maayo mo duwa sa PBA ug kung naa ba kuno kay crush sa showbiz? Ito man ang tanan. Gikan ni Sheila. Oh, naara dara. Dara, kana tapat ni Philip. Face sa PBA. Mga maayo manuwa karon. Well, I would say si Scotty Thompson. Mhm. He's from Davao. Nindot kayong gipakita sa NCAA. And nakuha po yun siya sa Ginebra. Ginebra. They've won championships 3 times already. And nag-finals MVP siya. So last kabata pa niya, conference. no? 3 Bata pa kayo siya. Pero aside also from that, he's also thinking about business na. So, medyo kayo nga influence si Scotty Thompson and buutan sa ning bata. In fact, last night, sa iyang unang international stint, Okay ang Did well, performance, oo. bisan daw katong sa katong sa Iran. Sa Iran, Oo. kadiyot na siya 10 Kadiyot minutes siya. pero positive, di ba? Positive niya, di kakahibaw sa iyang gitas-on. Grabe mo dahag rebound, timing. It's a matter of kanang paglayat dun. I think dili lang kay advantage ang gitas-on, pero ang timing yun. That's maobserbahan na ako sa mga move. Mura dag ikaw kanang magduwa ta sa Ano na mo ko, mukinto na naman ko. Mukinto na naman ko. Doon, Natubag na to, no? di ba? Naapa kinsa ko na imong crush sa showbiz. Ako, fan maging ko ni Sarah Geronimo. Actually naa siya karon taon-taon. Nagay time ni linya kay ko kaya akong gipapirmahan ang akong among gipalit nga album. Mo ba? So, iyang reaction, how was her reaction? Ito yung pumunta na to. Basta Sinagpapirma po ito ni So, fan ka ni Sarah Geronimo. Si Sarah Geronimo fan ba sa nimo? Fan ni Mateo. Taytang Mateo ni. Sa karong crop sa dinhi sa mga Cebuanon or Cebu-based, dinhi sa Cebu-based players, who do you think dunay future nga follow sa imong footstep or mo adto sa higher level? Well, ako, sa mo bias kay ko, no? Ganahan ko sa dinuan ni Shane Minina. O gusto sad si Habilio, ganahan kay ko na potential si Habilio. And ako nakita sa UV, si Suerte. Diba? And I think there are other guys nga, di lang ko familiar sa last name ba, pero nakita na Kato sila Talio, na nas PBA. Oh, si Talio. Well, Talio also, katugingon ako about Coach Yang Diao. Makaingon sa gitna siya, once ma-under ka ni Yang Diao, magawa si Mandua, he would stay longer sa PBA. And si Talio, na napagawas na niya, kaya I think it's first Overloaded man sila tong sa token text. Oo, siya na-break. Dagang gwardya. No na sila Mac Talio magdugay kina siya, pero the guys that are playing now sa si Safi napagi other guys nga tanan ako na potential. Hindi ko familiar. Talking of Minina gikan na high school sa UC and then eventually gi-recruit para college dito sa Mapua. And then gikuha sa inyo. And then I don't know kung nakaduha ba siya sa inyo, no? Pero karon ibalik siya sa UC. What do you think dun, or what would you advise sa mga players from high school or some teams from Manila mo recruit nimo o are you going to grab the opportunity or unsang may advice sa mga kwan? Stay here or the opportunity is in Manila? Namo gyud uban gid nga matagang jud break sa Manila ba. And mo na giingon nila dyan makes madunggan ta mas dul-duol na kasluwag gani. Pero naman say players nga they stayed sa Cebu, like ako ni-stay mo ko sa Cebu na tagag break timing lang to nga na MBA. Pero karon man gud mag-graduate ka sa Cebu and nindot mo exposure na pa may other leagues na MPBL na D-League. So it's really up to the players kung asa sila feel nila ba nga mag-enjoy sila. Like for example, there would be in a professional level, both teams are offering you
kani nga sweldo o kani nga sweldo. What if adto ka sa taas nga sweldo niya di ka happy? What if diri ra ka nga sweldo pero tanang mo magawas ni mo duwa? Kung di lang nimo naon unsa imong makuha, kung unsa lang imong magawas nga duwa, then eventually that money that you think maabot ra man nimo ba. So akong advice is kung asa ka malipay dong, asa ka mo grow as a player, eventually dong ang kwarta or ang kanang blessing kanang part mo maabot ra na. So secondary ra kayo ng financial matters. So ang imong kuan is ang imong pero di ka ka-blame sa duban, they would grab that opportunity. Kay it would be the best time to really help their family ba. Nay kuandre nga makonsider ba kuno nga next Cebuano hotshot si Pugoy? Oo, mayan ang duwa si Pugoy. Mayan duwa si Pugoy and nakita na ko nga at that age mas mature na siya ba. Dali na siya nakakuha. And that pila na edad ni Pugoy ron 24, 25, he's defending mga imports na ganito from the other teams. Ako ang local, best local ang di pa depensa sa ako, pero karon si Pugoy dako yung potential and iyang confidence at hindi sa gayo kay he played under Coach Nash, then first team niya under Coach Nash. So nindot nga exposure ba, nindot yung start. Well, at that time dun, sa imong panahon din sa Cebu, grabe ang liga, no? We have CBA, Cebu Basketball League, doon na tayo Christmas League, doon na tayo Summer League, doon na tayo Sunal, napay Migaa. Karon nangawa na. Ang kini mo'y usa sa mga rason nganong kargado sa atong mga players after si Sapi, they're looking for another. Kuan kay inigbalik si Sapi paabot sila, manambok na sila, wanay kuan. So nindot ka na dyan, considering mudaog ka sa would it be part of your nindot na dyan mix ngayon mo nang mention kay I've been meeting with people nga kana gid ilang gusto may tabo kay unfair for the other guys na ni graduate duwa na lang call center or nana ba which is kaya pagid nila ba. So I've been meeting with some people nga ganahan na mo ibalik ng commercial league ba and nga nasa exposure na makita na FB Live and really chance for them to be seen. Kay karon like na mga liga sa Thailand, offeran like na-mention ni Patrick Cabahog, I was with, nakadungan ako siya sa airport, naging mga offers good for Pinoy, pero asa man sila makita ni Nana ba and muna, di isa na ko isulti lang mga names, pero we will try to form a commercial league nga hopefully give an exposure to our players ba. And given that opportunity, mao na mong gusto may tawag. So ato kung naobserbaran kaniadto pa ang gihimo manggod sa mga Manila ball clubs, sa mga Manila teams. They're spying ba? Naniidan sila sa mga kadaliga din Cebu, adto sila mo recruit. And then ang ilang nindo to kay ang ilang makuha ang katog yung mga hinog na. Now dinhigod sa ang hitabo sa karon kay wala naman tay mga tournament. So mapugo sila panguha og mga hilaw pa nga mga players kay napay playing years napay playing years kausara nila makita wa pa nila wa pagali kadua commercial ina nang kuhaon dito. So that time dili pa kayo season ang kinaiya sa players. So risk go wa ta kay bawg unsay ilang kuan. So that would be a good program sa usa ka sports leader o sa ka politiko nga mudaw. Mudagan gyud ni. Actually daghan na kayo nga propose ana. Daghan kayo nag-propose ana niya karon mao nang natugod ang pipila ka mga tournament Partners Cup. Partners Cup. Diri outside sa Cebu City na sa mga Gulyas. Yan ang Governors Cup. Mao na lay na nya Emails Cup. Mao na lay irregular ba. Ikay commissioner di ba? Pero okay, inaot nga by the time nga si Dondon na nasa pisto and we are very much willing to help. Aron ang atong papailon sa natong COC. Ang atong basketball kaniadto nga diin kita moy one of the ingon ta nga hotbed sa basketball. May balik kay karon mura na uga na kayo ang atong basketball no, commercial mga commercial basketball wala na gali ta. So hinaot unta nga with Dondon now na focus na dinhi sa city mahimo na nato siyang kasandigan o katabangan aron mabalik nato ang atong kaniadto nanindot kayo. Kwanta.
focus sa last 2 questions ko na Last 2 questions. Ay hapit naman mapupos sa tong oras. Doon unsa man jud tunok sa Team Pilipinas sa Asian qualifiers? So ito, no? Mas sulod pa ba kahata sa top 7 para makakumpita sa World Cup? Right now we're number 3. Yeah. And then the next... Pito may kuhaon from Asia. The next window games is 2 months pa. And 30, November 30. November 30 against Iran. Iran, di ba? Home court na to. So, I think Iran or the other. So, di ko kabasa. Walangin sa tao, pwede na ipangutana. asa man eh. Dili lang lang. Pwede. So, ano to, no? Kini, last, unsay mong opinion na daw nila Brian Heruela o Paul Desiderio? Ano sa akong opinion? Tanaw ni mo sa ilang duwa. Ako ganahan sa duwa nilang duwa, and si Brian when he played for Blackwater nigawas gud yung duwa, and right now behind Alex Cabagnot and Chris Ross maglisod gyud siya pakita yung game pero kabaw ko hard working as Brian, given the chance maka-deliver gyud na siya. Si Desiderio, I think he'll be going for the draft after this UAP season, kay last year naman niya, and para nako he'll be a first rounder kay isu kay bata. And then sa high school pa na isog na medyo na siya, nagawas niya sa UP, and hopefully he'll do great. So do you think ang sa karon sa number of 12 teams sa PBA kinahanglan paglaing additional teams? Bitaw mo yun na ganahan gud nga mag-add pa sila 2 teams. Daghang pa kayong talent. Daghang kayong talent. And nindot ang gibot ni Manny Pacquiao nga matagag exposure ba mga players. Mas nindot pag makaduwa siya. Or coach, di ba? Kaduha siya og doon ay PBA 40 up. So, senior citizen. Wrap up na ta. Okay, ato pa ngayon oras. mga higala og parting statement si Dondon Hontiveros. Don, sa imong mga fans ug sa atong mga viewers, not only in Cebu but throughout Over the the world, Philippines. World good. Ato pa ngayon og parting statement. Sa mga viewers, daghang salamat sa support the past 20 years. So as a coach now, believe jud kay ko nga naga po nagpakita og support mo dool magpa-picture na ba. So na-appreciate na nako inyong support. Daghan jud kayong salamat. And sa mga batanon, tanaw lang mo na may mga outreach activities sa mga ganahan nga mo-attend sa mga camps. Contact lang si Coach Jun Miggs. And again, grateful kay ko sa support nga niya gatag also. Okay, so before na to tapuson na itong programa, atong pasalamatan ng ubang mga ang tao nga naningkamot para ma-pull off na to ni nga programa. Magsugod ta ni sa ato ang technical, si Hershey, si Eric, nasad si Marian Baring dire, og sa mga nananaw, silang Rowena Capistrano, silang Romaine Rivera, sila Sheila, silang Philip. Daghang salamat sa inyong pagtanaw, og si Sir John Miggs na ang mutapos sa atong programa. Okay, hantod sa sunod mga higayon mga higala, ako magpasalig ka ninyo nga modugang pang mga kasayuran kalabot sa natad sa paugnat sa kusog, mga tao nga naghatag og tungog dili lang sa Cebu, dili sa Pilipinas, kundi sa tibuok paugnat sa kusog sa tibuok kalibutan. Daghang kayong salamat, hantod sa sunod higayon.